Kapulisan ug kasundaluhan sa Cagayan de Oro City gikakurat ang giingong rebellion threat notice nga gipagula sa usa ka barangay kapitan sa Cagayan de Oro. Apan ang mga opisyal gibarugan nga adunay hulga sa iyang barangay gikan sa mga armadong NPA. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang letter to the public nga gipagula ni Barangay Bugo, Cagayan de Oro City Chairman Spencer Kailing nga adunay petsang Enero 17 unod sa maong sulat ang pag-aghat sa barangay kapitan sa mga residente nga mag-igmat tungod aduna matud pa sila impormasyon nga nadawat nga adunay rebellion threat ang ilang barangay. Kikumpirma ni Kapitan Kailing nga siya ang nagpagula sa maong letter. These are a confidential letter direct to the schools, stakeholders, religious sector to refrain some doing activities, but it doesn't mean to stop. Kaya ako pa raise sa task force that time. Can open it to the public. Dapat confidential ang nakabutang ani. Nangayo og dispensa ang kapitan sa mga residente nga nagpanik tungod sa maong nikatag nga sulat. Apan sumala niya nga anaagid kunoy mga reports nga miabot sa iyang opisina nga adunay pipila ka mga armadong tao ang nakita sa bukirong bahin sa iyang barangay nga gituuhang mga NPA. Busa gipagula niya ang maong letter. Tumong lang kuno niya nga maalarma ang maong mga personalidad aron muhawa sa ilang barangay. More than 10. Nga niagi sa ilang farm. So I mean that time is not normal nga moagi mo. I mean magudsa mo dito sa somewhere sa inana nga oras. So identify gid nila nga naidala but di nila familiar unsa na nga arm or kining kargada. This 10 armed group was already lifted at around 12:01 and 2 a.m. early after I declared this. Pagkagabi nitugaw gyud. Sumala sa Cagayan de Oro City Police Office kon Kokpo nga nakurat sila sa maong sulat tungod wala matud pa kini nakig-alayon kanila ang maong opisyal una gipagawas ang maong sulat. Walay validation nga nahitabo sa atong level sa anay sa kapulisan sa Tacloban sa Cagayan de Oro. Inungdan nga atong city director, siya na mismo gani ang nag-adto, nagbisita mismo sa abuatan sa maong barangay opisyal, mismo ang punong barangay si Kapitan Kailing. So walay ngon nga na-validate o na-confirm ang una-verify ang mga impormasyon. Hinuon nagpasalamat sila tungod security conscious matud pa ang maong barangay. Apan gipasabot sab nila nga adunay tamang pagproseso sa mga susamang impormasyon nga rebellion o security threat tungod mamahimo kini magdala og panik sa publiko. Sa karon aduna na kunoy mga operatiba sa kapulisan nga ilang gipalihok aron nga maberipika ang maong hulga sa seguridad. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.